mao ni no, abot ang gyapon sa gugma-gugma kay daghan kayo nadaot sa gugma. Ang gugma guys, nisulod tag usa ka relasyon para magmalipayon. Wala kang mosulod sa usa ka relasyon para ta masakitan o magantos o magmaoy. Sa tinudang walay bright pagdating sa pagpili sa tao sa gugma. Walay maayo, walay master, maabogado, maprofesional, matambay, unsa pa ka klaseng pagkatao. Pagdating na gani sa gugma, halos tanan buta. Ang imong nakita lang puros mga good, di mo makita ang ilahang bad side. Di ba? Bisa ganing nagipakita na nila ilahang bad side sa imuha. Nagpabili ng gyapon ng imuhang pagtan-aw sila ang good side nila. Kaya ngano, gugma man. Inana man ang may gugma ta. Kinsa may tao diri nga wala kasuway og break up. Kinsa may tao diri nga wala kasuway gichitingan. Kinsay tao diri nga wala kasuway nga giluiban sa ilang mga partner. Imposible kayo wala. Siguro makaingon ang uban ako, wala ko kasuway gichitingan ko. Are you sure? Nga wala ka kasuway gichitingan ka. Basin ikaw ang pinakalas nga wala masayod nga imuhang partner nagbinuang sa imuha. Kasultian ka kitang mga partner o kitang mga karelasyon, kita ang pinakatapusan nga nasayod kung unsay iyang mga binuhatan. Mutuo mo ana o dili ako mutuo ko. Nga kitang mga partner abi nato naswito na ta nila, nakaila na ta nila sa tinuoray. Pero nasayop di ay ta. Kay mas sila pa di ay nang naswito sa ilang kaugalingon kaysa imuha bisan nagkauban na mo sa usa ka panimalay sa pila ka tuig. Sumano kung giingon nga ang gugma ang nader sa kalibutan in short naay pag-usab. Bisan ikaw nag-usab ka pero naay rason. Nag-usab ka tungod kay ang gipakita sa imuha lahi ra sa una. Di ba? Wala may perfect nga tao. Walay perfect nga relasyon. Ug tanan ta makahimo ta og sala pero namtay utok. Kabalo man ta maayo ba o dili. So dapat dili nato abusaran nga kita dili ta perfect nga pagkatao, huyang ta nga pagkatao, dili nato na gamiton para lang maghimo tag sala nga makapasakit sa atong isig ka tawo, labi na sa atong mga anak o sa atong partner. Di ba? Mo nang akong giingon ninyo ang gugma ni sulod ta para magmalipayon, para maging happy dili ma-stress. Usahay kita ma-stress gumikan ra po na sa imong binuhatan.